Hello guys, maayong kabuntagon kanatong tanan. Mao ni karon guys, nagsakay ko sa motor ug naami diri agi sa amo ang bakante. Wala lang ko niagi dito sa highway. Kay diri rami niagi kay naapo ko hapiton. Unya guys, kay nagsakay man ta padulong ta karon sa merkado kay para makapalit ta sa atong floor mat sa ato ang gipahimo nga kwarto. Ato lang usang palitan ang ato ang kwarto og temporary nga floor mat kay wala pa man tay ikapa-tiles kay wala na may budget si Inday Jocelyn. Unya kay huna-huna pa ko ug unsa pay akong angay paliton kay para mausara ang akong lakaw. Unya kay nalimot man day ning ako ang bana kay nagutan man day siya dito sa moa hapit ni og kalabasa niya akong anak kay siya may nag-drive sa motor, siya ra ang mapalit sa kalabasa. Unya ihatod niya dito sa iyang papa nga nagluto kay kulangan ang iyahang utanon kay magutan daw siya. Kay padulong pa man ta dito sa merkado, gipapangita lang sa nako akong anak og kanang kalabasa asa dapit ang maninda og kalabasa. Unya dihan dapit ta nanaog na lang ko sa among motor kay ako na lang gipabalik akong anak kay para papalito na ako og kalabasa kay para matiwas to ang iyang giutan sa iyang papa. Unya naabot na ta diri sa tindahan nga atong palitan og floor mat. Og gihapit lang sad ko og pangpragamay sa atong tindahan. Unya nisulod na ta diri. Ano ni ang first floor sa Alkia niya ang akong gi-ari para makapalitag permat. Unya ni saka din ko dinhi sa second floor mga madi kay mamili ta dito unsa nga color ang atong paliton. Og mga gani kay nakapag ko og paborito na ko pod nga color para ma-turn na pod sa ako ang bongbong sa akong kwarto. Ang gani kay pag-ari nako naay siya'y blue nga naay white gamay pa ana siya mana akong napilian. Niya nanawag din ta sa tindira kay magpasukod ta og unsa ato ang kuan pila ka sukod nga mapalit ni na siya guys ang gihapil sa sawog nasukod na siya. Niya kay lapad-lapad man atong kwarto gipon na lang sa nako og 2 ka metros kay ang gitas-on pa man na niya mo na guys man ang sukod gipilo na sa mga kuan tindero ang tindera. Unya pag-abot na ko sa amo mga nay guys gisugat din sa akong mga anak akong mga bugoy kay excited na sila nga ihapin sa sawog. Mani ako ang James nitabang sisiyahang Kuya Gino para mahapin ang floor mat. Excited naman kayo ni sila nga mahapin na para nindot na siya ligid-ligiran dili na hait ang simento kay nanatay floor mat. Temporary lang ni siya guys kay og makapalit tag tiles ato ni ilisdan ang atong floor mat kay mayo tong tiles kay dili ta magsigig ilis kay kaning floor mat maguba man ni kadugayan magsimatag palit kay magisi man ni siya. May itong tiles kay dugay ang kuan atong paggamit dili maguba. Mao ni siya ang color ibagay-bagay rin ako sa akong bungbong niya ang kanang uban nga bungbong guys kay wala pa na nako papiliti o kanang kuan. Mao na siya guys ang resulta na guys kay ako ra gihapoy mutiwas kay
wa nagadimaon, naglukot-lukot nya. Ang ending, ako na lang ingnan akong mga anak nga ako na lang motiwas og hapil o kanang tarong ani kay wa nagadimao kay naglukot-lukot. Duha sila ang nagtabang pero lahi yun ang mama mo hanip sa posisyon. Man na siya ang bongbong, nakuha lang siyang giturno sa floor mat. Thank you for watching.